Usa ka tradisyonal sinulog dance ang mibukas sa misa nga gipahigayon dito sa Vatican City sa Italy subay usab sa ika-500 nga kasaulugan sa Christianity sa nasod. Ang report ni Loan Merondina. Adunay gibit-bit nga imahe ni Senyor Santo Niño o replika sa giugbok nga krus sa Sugbo ang mga nagsinog nga mga sakop sa Filipino community. Gisaulog ang Santos nga misa nila ni Pope Francis uban kanila ni Luis Antonio Cardinal Tagle kanhi Manila Archbishop ug karon prefect to the Congregation for the Evangelization of Peoples. Ang mga alawiton sa Santos nga misa tinagalog. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, napakasagana ang habag ng Diyos. Sa iyang wali, giawhag sa Santo Papa ang mga Pinoy nga padayunon ang pagpakatap sa pagtuo. Gitawag sa Santo Papa ang mga Pinoy nga atua sa Roma nga mga smugglers of faith tungod kay Bitbit Manila ang ilang pagtuo sa ilang gawas sa nasod. Sa wala pa ang katapusang panalangin, gipalanog usab ni Tagle sa Santo Papa ang paghigugma sa katawhang Pilipinhon kaniya. Matod ni Tagle, gasa sa Diyos ang pag-abot sa pagtuong kristiyanismo sa nasod. Tungod ni ini, ang Pilipinas maoy ikatulong labing daghang Katoliko tibuok kalibutan. Mapasalamaton usab ang kardinal sa Santo Papa tungod siyang pagbati sa mga migrante ilabi na sa mga Pinoy. Sa Roma, matod ni Tagle nga kun mingawon man sila sa ilang mga lolo ug lola sa Pilipinas, matambalan kini tungod kay aduna man sila'y Lolo Kiko. Salamat, Lolo Kiko. Mabuhay. Human sa misa, Mihalad usab ang Filipino community ug usa ka obra sa Filipino artist nga si Ryan Aragon sa Santo Papa. Gihalaran og mga buwak sa duha ka mga bata ang imahe ni Maria ug gipanalanginan kini sa Santo Papa. Limitado man ang gitugutang makasud sa basilika apan libo ang mga Pinoy ang nagsunod sa misa sa Vatican Square. Masaya tayo lahat at tayo ay pinaunlakan ni Holy Father. Sabi niya kasi gusto niya magpasalamat sa Filipino migrants dito sa Roma. Napakalaking biyaya na natanggap natin yon. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.